sila dua. Buat naman lagi. Oops, ayo. Dah. Makuha. Okay, that's more. Makalipay man dito. Okay. Kani space then sa uy, ano po? Iwan ko kapas. Ari di ay dari. Takas po na. Uy, di ba may nakat. Gitumpan. Gidasmagan lang ko. Gidasmagan. Ako ko mag-atang. Kane. Target. Uy, duha na lay ang life. Nakuha na ni. Oh, takbo. Dead. Hoy! Huwag ka munang malis! Da. Uy! Asa ko mag-atang na niya? May diyo. Gili. Gili. Kasarang. Lagi para bagus animal. Balik-balikan ako tidak tanaw. Ay, daghan. Asa may luto na ni? Kani. Luto.
Udah, balik. Kita kita. Nablek untuk hasod. Pwede dede. Karon ka ngasa ka. Nato Tapi kung di na pwede pwede. Ginahi na sa dinar. Takpan ka lagi. Nakuha. Hindi ako magdengan. Makalingaw man din. Kanina lang. Kita ko din. Pwede na siya taskin. Pwede na. Uy! Ito lagi. Okay. Napagod. What? Kahit kung ano yung nagawa nga. Yes. Cream. Yehey! Magluto na ko? Saan pagluto? Sedikit. Dami ba sayang ko. Iiwatan ko. Nilapat ko. Sinaray na ko. Parang ulit na. Touch.
Lahat silang kanan. Last na. Darmi daog. Magluto pa di ay. Napay nakabuhi? Sa timing ko yun. Luto na po. Last but not the least, Sarap silang tanan. Okay, touch. Ano to ito? Okay guys. Sige, malusog buhara na. Okay guys.